adlaw. Welcome sa Pinoy SEO. Kung asa maghatag ko og mga free SEO training. Mo ni atong YouTube channel, no? And salamat kaayo sa mga ga-subscribe og mga gasubaybay ani nga channel. Karon nga adlaw, magpakita ko og paid nga SEO tool nga akong ginagamit jud, no? And taod-taod na ko gagamit ani niya. And ako lang pakita sa inyo ang sa iyahang mga pwede mabuhat. Balik ta diri, mao ni atong case study nga website to, pinoyseo.ph. Ato ning gibuhat para sa atong pag-SEO, implementan nato sa mga SEO strategies o unsaon siya pag-rank. So, magsugod ta, kani nga tool, mao ni siya, no? Ubersuggest. Ang tag-iya ani kay kanang company ni Neil Patel. Kuan lang ni siya, no, naa siya'y bayad. Ang pinakaubos nga pwede mabayad nimo is $12 a month, and mga naa sa mga 600 pesos a month. So para nako, if you are really serious, no, sa pag-SEO, kana imong mupalit ka ani imong i-try. So naka-open na daano mo ni ang dashboard sa Ubersuggest. Na unsa ning Ubersuggest, SEO tool ni siya nga daghan kag pwede mabuhat o dako siya tabang para sa imuhang mga strategies o tabangan kaniya ipakita unsaon pa para ma-improve ang imong ranking, asa ang mga areas nga asa ka pwede mo strategize, unsa nga mga keywords ang pwede nimo i-target, pwede po ka ka-check sa mga or pwede ka kahimo sa imong competitor analysis. Ako ning usa-usahon, no, atong tan-awon tanan ang iyahang functionalities. So mo ni ang dashboard Ubersuggest, again premium ni siya, paid nga tool. So gisulod na nako, no, Pinoy SEO kani atong website, ana mo ni ang nana sa dashboard. So sa dashboard pa lang makita na nimo mga top SEO opportunities, unsay mga issues nga need i-resolve, una siya mga suggestion pod nga mga nindot nga mga content and keywords nga imong sulatan. Ano, no? Yan, gi-connect na ako ang Google Analytics ug ang Search Console. So far mo pa ni, no? Bago pa man jud kay ni atong website, so wala pa kay siya garang. Bago pa yang traffic, wala pa siya estimated traffic value. Puhon kung na natay backlinks diri makita, and naghatag po siya on-page SEO score, no, which is great. So diri ang mga menu. So muna siya sa dashboard, check na to ang rank tracking. Mo ni ang rank tracking, no, last 30 days, average position, ana. So naa na tay mga keywords, naa na yung mga keywords nga gipambutang nga akong gipang track, no. So karon na natay upat ka keywords nag-rank, pero medyo layo pa, pero okay ra na kay since bag-o pa ta, okay ra na siya. Pero this means nga Google is picking us up, no. Naa na tay SEO Courses Philippines, SEO Training Philippines, nag-rank na ta. Free SEO, nag-rank na ta, 32. Kita unsa mga ranking URL, makita pod ang SEO difficulty, no. Mo ni siya ang timailhan kung lisod ba i-target ang imuhang keyword. Ako ning gi-discuss sa keyword research nga course nako, no, sa website dire sa Watch Courses. Na-discuss ni siya dire. So ako ning gi-discuss ang about sa SEO difficulty nga volume niya na daghan na ni keywords, no, ana, and wala pa jud nag-rank ang halos. So muna siya SEO opportunity. So kani nga area tabangan kaniya, no, iyang ipang check unsay mga issues, unsay mga opportunity nga pwede nimo buhaton para mo taas ang imong ranking. So kanino more on blogging siya or
content, maghimo kag content related ani nila nga mga keywords nga iyang gisuggest. And naapoy SEO issues no, naay ka ng 12 pages daw are blocked from appearing in search engines. Nya kana ato pa pud nang i-check ana. So workspace kani mga history, mga kuan man ni sa atong mga gipang search no. And naa sila Chrome extension, and ganahan kay ko ani nga Chrome extension because if kita mo adto ta sa Google no, mag-type og free SEO training Philippines. Wala to na to ana ni result mo gawas mo ni ang you oversuggest nga Chrome extension dara. So show volume diri na ako makita no, diretso mismo pa sa search results makakita na ko pila iyahang cost per click, pila yung monthly search, unsay mga data sa mga ni-rank ana SEO training o na sila ikuan iyang backlinks ana kita na nako pila yung backlink, estimated visits ano yan na data sa first page no ang atong YouTube channel. So first page sa taan nga kuan free SEO training pero napata sa number 10. But it's okay. We'll get there. So kana no, ganahan gi ko ani nga tool kay mismo palang pag-search nako sa keyword, makita na nako ang mga competitor or mga nag-rank ana ako nang makakita nako overview kisay mga klase sa competitors ang naa sa top. Then maka-view all pa jud ko, view all kani mas makita nako sa difficulty, paid difficulty ana. So mo nang ganahan kay ko ani. So naa siya section nga site audit. So sa site audit wait lang din nagkuan man siya. Kanino? Pinoy SEO. So mobalik ta diri kani nga audit nga series nako. Same ni sila no, aning site audit niya. Pero kani ako jung gi-explain every item no sa akong checklist. And ang idea ani nga mga series or idea ani nga mga videos is unsay logic behind ana nila nganong issue sila. Mo nang akong gina-explain and daghan pa kay ni napay mga coming soon daghan pa na sila, daghan pa gyud na sa ubos. Daghan pa videos nga akong himuon na about ani nila. And again, free ra ni sila no, you can enroll for free lang. Kani siya mo na no gina-explain ako unsay logic kani diri automatic na dayon makita din ang unsay issues. And pareha sa previous video sa kuan kani nga part nagisgota about word count sa episode 8. Mo ni siya no, nakita po niya nga issue, top issue siya. So kung mo i-click, kita niya dira ang mga word count. Pareha ni sa to ang Google Sheet no, nga nagbutang sa word count ug ang URL niya. Ana. So diya kabalo na din ko unsa ako mga pages nga kinahanglan butangan og more content no. Then kana nag-check po siya na ay block from appearing in search engine kani about na siya sa robots no, moabot ra ta diya ako nang i-explain unsa nang robots.txt. Page without heading or H1 mo no nag-discuss pud ta ani dire. Asa to dire page headings sana sila. Dayon with no meta description kana ato po nang gi-discuss. So issue nakita na dayon ana no. So mo na sila sa site audit keywords kani kung maghimo ka keyword research kani helpful jud kani nga tool no. And ako po ning gigamit o gi-discuss sa keyword research nato nga course
ano ako nang gigamit sa kani na course. Kanang so mga to example, for example kato free SEO or SEO training, SEO training Philippines. Ngita ko mga related keywords niya. Kita na ako mo nino yung search volume, difficulty, ana. Then yung search volume. Then din mga keyword ideas. So mga unsay mga related keywords yun nga pwede na ako i-check. Nga makita na ako ang SEO difficulty, pilang volume, nindot ba sila i-target. So kana na free SEO training kani 30, SEO training course Philippines 39 ana. What is SEO? So daghan no mga makabalo na din ko. SEO analyst training, best SEO training, mga related keywords sa sila makabalo na rin ko idea nga amo din ni gina-search din sa mga tao. SEO course Philippines, which is nag-rank na tani pero dapat sa murag 5th page. But it's okay. Muna siya no atong hinay-nayog optimize para musaka. Na yon keywords by traffic. So kanino gi-example na ko ang Shopee kay ang sa Pinoy SEO wa pa man mo gawas nga data kay bag-o pa man kay ta. So gi-example na ko ang Shopee, kung imo ibutang dira makita nimo ang sa mga top keywords niya. Charger, swimsuit, headset, top keyword sa Google nga gagawa siya. Position 1. Ano, grabe na jud kayo kakuan ang Shopee. Ano. Similar websites. So, kani din nino mubutang ka og kuan domain, mupagawa siya og mga possible competitors nimo based sa imuhang keywords. Ano, take time pa siya. So, mani similar website sa Shopee, tanaw na to. Again, wala na akong gibutang Pinoy SEO no kay gamay pa siya traffic, dili pa kay niya makita kisa jud ang competitor. Pero kani sa Shopee, Lazada, Carousel, Walmart, Etsy, TikTok, Flipkart, mga kuan sila common keywords no iyang gi-check. Ana. Grabe og backlinks ang Lazada, 10 million. 11 million ang Carousel, so grabe jud kay kuan na kayo. Save keywords, pwede na maghimo kag list sa imong keywords o imong i-group sila. So ako wala pa no. Ako ra nang buhatan. Traffic, direta sa traffic overview. So example na akong Shopee, mo ni ang traffic overview sa Shopee no, na sila 4 million ka organic keywords, 17 million ang ilang organic traffic, grabe. 9 million ang backlinks. So mo ni ang dagan sa ilahang traffic. Keyword rankings nila, kusuke sila sa una December 2020, medyo nihinay sila diri ilang keywords. Mo ni ilang top SEO pages no, homepage kani ilang mga kuan na dayon, mga search keywords nila. SEO keywords mo to no, tote bag, crop top, grabe, position number 1. Tanawon po nato ang backlinks, napud sila. Mo nino katong 9 million ka backlinks. Kung imong tanawon ng ilahang graph sa backlinks, medyo ni plateau sila diri. Dahil ni Saka then August 2021 gabi ilang backlinking diri. Ana. So mostly brand nga kuano ang anchor text nila brand, URL, manino nilang kuano. Then mo din ni ilang backlinks. So mga anchor text, app support, na Shopee, na sila sa Wikipedia, Apple, na sila sa The Guardian, so Medium, Wikipedia again, Wikipedia, no? So grabe na jud kakusog niya company in terms of SEO. So muna no, ang idea niya is makakita ka example sa imong mga competitor,
imo ibutang diri makita ka ang sa asa ilang mga backlinks, then basig pwede ka ka-build pod og backlinks ana nila, imo silang awaton no kung giunsa nila pag-build og backlinks. Example kani, ngita tag example, kani na siya'y article man eh. Tanaw na to. Di ko ano naman diretso. Mo naman dito ang backlink target, dara ang source. So The Guardian no, so kuan ni siya anang online newspaper. So mabutang gali ka diri, mabutang imuhang article diri or mabutangan kag backlink gikan diri, kusog na jud kaayo na. Murag kanito. Shopee. Nasa ubos makita ninyo diri pag i-hover nako Shopee. So kani siya nga kuan. Ano? Grabe na kay ni nga boost kay kung imong tan-awon ang kanang Guardian domain authority tan-aw na to. 95 domain authority. So grabe na kay na siya nga kuan. So backlink opportunity nga section kana butang ka sa imong domain, butang ka sa imong URL, mupagawas dayon siya og ay butang ta Lazada. lazada.com.ph na ta. Websites that link to your competitors but not to Shopee. Ano? So butang nimo imong URL diri, butang nimo competitor, kita niya asa ang imong mga opportunities nga mag-build ka og links. So mo ni siya no. Ana. Na sila sa YouTube. So kana lang no, tagaan kag idea asa ka pwede maghimog backlink ana. So essentially mo to ang mga key features niya no, labs. Kaniday pwede ka ato i-check ning labs ha. Kana naapod sila AI writer no, kaning pwede ka butang dire sa imong keyword dayon tabangan kanila og himog meta title, description ana. Pero again kani mogamit ko ginani suggestion lang ni sila no, nakay idea unsa imong kuan, pero ako jud magpasulat jud og article sa 199jobs.com, dira jud ko kapasulat. Pero at least nana ko'y idea or na ko'y mga kana inspiration no, mupagawa siya og mga kuan. For example kani meta title SEO training Philippines. Siya mga meta title nga kuan suggest ana no. Sa akong nasabtan murag base ra pud ni sa top nga mga competitors or top nga search results iyang kwaon din iyang himuon gikan dira ana. So kana mogamit ko ani para idea lang, pero ang magpasulat jud gihapon ko og kanang human writer gyud ana no. So mo na siya oversuggest kani ginagamit jud nako, premium ni siya no, and ako aning personal nga account jud, naapog ko'y account para sa akong clients para ani. So kana lang pakita lang nako ninyo nga usa sa mga nindot nga SEO tool nga makatabang jud sa imuha to improve or to strategize ang imuhang website. So kana lang sa karon nga video. Thank you for watching.